Mao gani no, bisod kayo. Palanggawin ako kung yan. Tura, boss! Run. Masero na butaan eh. Murag mingaw man. Teka, karon manabok tag sapa. Tanan bangka ako nasakyan din nakatuwang me. Ay magkama masusig bakit? Malunod ka. Alam mo ba naman mas maayo ng safety first na. Dili na kati ha. Hindi mong hawak te. Mas maayo na safety ka te. Hindi ka maunsa. Agay! Okay na ti Alma. Di na ka maunsa ni ug matuwang ang bangka. Tara. Sakay na? Ay nabuang na po ni malas na driver dire oh. Boss. Mama, di mo boss? Dili. Akong iyan. Nalagi pisi niyang hawak, boss. Awa na kilabutan eh. Ako rang gihiktan para safety akong iyan. Manong hikta man mo na, boss? Alangan, kay kuto mo sakay ko nimo mga tuwang ta. Wakay saling sa kuha, boss? Wala man gyud. Labi na to mga kauban nimong gagmayng tao pod. Tara, boss. Asa day mo? Downtown ra gihapon. Tara te. Patabang ka, boss? Ay unsa may una-una nimo? Tan-aw ra ka diha. Hinay lang ha. Unya di pa ta mo larga ni. Boss, kabalo ba ka nga turno na dire? Unsay turno oy na akong iyaan oh. Tara, agud na mong iyaan, god. Kabalo ka naka wheelchair ni magdasok-dasok ka diri ron. No, sakay na. Ikaw na bon. Sakay ba ka? Ay na nagpasakya lagi kay guot pa kita. Pasakya ko be! Asa man ka? Downtown ra! Pagtalong drive ha! Okay ra ka dati. Guot pa kay mo pasakay pa gyud. Ngano na may naka-wheelchair dire? Ay pagrespeto sa akong iyaan ha. Hayang ka di ron. Oh, ay inipasakyo na po na nimo. Sakay na. Ay, Downtown, boss. Tara. dali. Wag di mo ilay kasakyan, bisag truck na lang. Ikaw na ipag-truck. Isugod kayo, lami agit tulak nimo eh. Oh, ay inipasakyo na po na nimo. Guot na kayo. Boss, sakay na. Boss, downtown lang. Katuwang kita ng style eh. Agay! Unya mo larga na siguro ta. Happy trip. Happy trip ka diha ron pagdali. Agay! Boss, naay problema ang bangka. Noon sa kate! Ay, linti, nagsusungo sa kong iyaan, no? Boss, di ka lang ang bangka, boss, kaya napurog-lapok. Nansawa mo na ito na ron. Ay, linti, nagtanutan na aura, tabangin ninyo. Napuno ko diglapok. Boss, di nyo makaya, boss. Bitaw, mangnaog na lang sa kong iyaan. Basi madiskrasya pa mi diri. Be, pangniyo ako be. Tabangis ako be. Panggunit lang dati ha, panggunit lang te. Tabangin ko niya be. Boss, sunod na lang. Tuga-tuga, manggod ka. Resort po din ang tupugson eh. Mga tumbat ah. Oh, kay basig pugson pa nimo, maunsa pa ni akong iyaan. Mo gani, isod kayo, nakulit serbiyan na. Oh no! Mao gani no, bisod kayo. Palanggawin ako kung iyaan. Agay! Te Alma, asa ka te? Wala lagi mong yan, boss. Mao gani no, tura boss. Run.